14,000 ka mga mag-uuma sa mga upland barangay sa Dakbayan, Sugbo ang napiktuhan karon sa El Nino. Samtang padayon pa ng hatag og insurance claim ang city government o sa mga mag-uumang apektado sa Huaw. Ano ang report? Sa Tabo atubangan sa City Hall na maligya mga mag-uuma gikan sa bukid. Tataw kaayo sa ilang mga produkto ang epekto sa Huaw kay gumikan sa kakuwang sa tubig. Migagmay ang ilang mga produkto. Nabalaka sila nga mo grabe pa ang ilang kalbaryo kay matod sa pag-asa posibleng moabot pa sa Agosto ang El Nino. Nagay diferensya gyud siya. Lahi siguro diri sa kanang patag sila naa sa ubos pero kami nabukid-bukid ngud mi. Oo. Sa listahan sa City Agriculture Office, 14,000 ka mga mag-uuma ang anaa sa 28 ka mga upland barangay nga apektado sa El Nino. Hinoon, managlahi ang intensity sa danyos sa mga produkto o hayupan nga ilang naangkon. Mamahimong makaklaim ang mga napiktuhan sa insurance. Apan, 800 pa lang ka mga mag-uuma ang nipahimos nini o gamay pa ang nakaklaim. Before, when you say insurance para sa farmers, ang farmers mo baliwala ra. Kay sama ta ng insurance. Uy, nga, kapoy pod mo fill in. Maduda. Yeah. But now, because of kini karon no, nga mga pag-usab-usab sa klima, they realize na how important the insurance is for their livelihood. 27 milyones pesos ang danyos nining buwan sa Abril ug maoy gigahinan sa gipangayo nilang Quick Response Fund sa CDRRMO. Ang City Agriculture adunay 12 milyones pesos nga tinuig gagahin nga maoy gikuhaan sa gipamalit nga mga kahimanan alang sa El Nino Mitigation Program. Gipaubos na sa state of calamity ang Dakbayan sa Sugbo tungod sa El Nino phenomenon. When it comes to kanang assistance no sa Cebu City government, right now naghinahinay na sa katong 12 million na mo nga annual budget sa City Agriculture Department. Ang ubang mga supplies na hinahinay na og pangabot. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.